Hi guys, hagard ka guys oh. O ito guys si Dalton gilantan. Nasakit si Dalton guys. Wa kay eskwela. Nauso pod ron daghan kuno pa yung mga bata nga gipanghilantan. Gilantan ra man kalid da murag naisipon bitaw pod. No siguro gilantan si Jack kay sipon ba. Tinaw man. Hindi ah. Hawasan naman nun po dahan alamang gipasilpon. Tanag Dora the Explorer. Eh sige lagi hilak. Hi. Hey, hello. Star. Yeah, star. Ayan guys, among purma guys oh. Medyo gani zaron kaya nabintahan na. Ganina siguro din naghilak. Naglabdan siguro po ba. Init-init na po. Manglakaw mi karon guys kay magpa-laboratory ni. Hi. Pa-laboratory na hana si Jack kay balik-balik kag hilanat. Ja, kwan. Ang sanina na guys, wala mi ino nakaswat fate. Available ni sa TikTok shop basi ganahan kalami ra bagtila na. Large ni si Jack. Hindi ko ganahan fit kay 60 kadyo. Oh. Finish your milk na. Manisot ni Dalton, salamat sa naghatag. Ikan panig New York. Nalibang pa maguda pang gipatiwas. Na may atong tamis siya dyan, nalibang pa matulog. Hi. Hello. Hi. Hi. Hello. Away man mi dani kay di man pa toothbrush. Nga nagsip og humuilak. Dudan ha dani na si tonsillitis siguro kay di ka jumukaon. Where are your pants? Let's go! Ay, ito no. Grabe din yung bata. Eh, short later na. Darag amang pasyente guys. Oh. Grabe yung wakuha. Oh, the shades pa. Wait ka karon. Ako rin ko, mag-helmet ako dahil. Anime guys, magpa-laboratory sa Lima Grace sa Ubay. Apple. Where's the apple? Na magdaghang tambis na. Where? Where? Sukang shades na. Shades. Karang nga na yung shades. Tara magong ito man eh. Palitan rin sa kanang naikuan. Transparent ra. Apple. Apple? That's not an apple. Apple kung na putot guys. Namura. Apple. That's not an apple. Wow. Wow. That's dirty ha. Don't pick it up. Okay? Let's go. Apple. Yeah, that's not an apple. That's a putot. Let's go. Come here. Dali. Dali. Faster. Hapit pa disgrasya gatong cellphone. Knock. Knock. Kan nuktok dito. Nanuktok. Ay, lili pa. Home? We're not home. Home kuno. Ayo kuno. Magpa kuan mi love me ma'am. Nanganak tas ma'am an. Ja, kumusta na si Jack? Ay guys, oh my baby is so brave. Oh, my baby is so brave man. Cover. Cover. Okay, thank you. Ang bata guys, nawa na naipok si Jack kay gitauran na sa katubitong para makakuhag ihi. Ang gilingaw-lingaw dari madyo gani ka na itambis. Nanguwas undri isang buok, ngawat isang buok kay ero malingaw. Nagmiyo rami guys kay inmax may murag maglisod mis inmax kay dako mo buwang kadugling kuranan badang bikang kang kadus Dalton maglisod kog da kay murag mag tinakayhang siya magsakay bugatan ko. Struggle ka adyo basta bata ko ag dugo grabe. Apil kog pamauwag pumagang. Hilak sound siya. Hi. Hi. Hello. Kuan la katang tanaw nang imong tilaok la kay basig na kay tonsillitis. Kiss me a kiss, give me a kiss. What are you looking for? Where? What are you looking for? Huh? What are you looking for? Huh? Where is the apple? Where?
Where? Is what? There. Huh? Look, there's a bird. There's a bird. See the bird? What's this? A bird. What's this? That's a coconut. That's the one. Coconut. Ah, coconut. That's the one. Coconut. Hindi kayo luwas. That's the one. Coconut. Paabot na lang ni resulta, guys. Nalingaw na po siya. Patanaw nag-cellphone. Uy. Pero mag-tudyo. Kaya hindi mag-aliwaros. Hello. Come here. Dalton, come here. Dalton. Come here. Oh. Water, water. Come here, stand up. Stand up. Kaning imong aping, kani, mahilis na imong aping na magmag na. Kanang imong nang mura nagnaong sa imong ama na. Mura nagnaong sa imong ama. Di lagi ko no. Muun laman tanin doon na sana alam ko na ni wa na alam ko na ni hinungdan. Ako gaantos. Ako tanan. Pulmaan. Masakit arin na ako rapit. Daan na mo liwat ang naong nimo. Tasan ha? Meron ton. Iya. Sa likod. Ha, managihang gibaw nimo nga sando. Awan na yun yung mga naong. Yung mga buhok. Bubo. Bubo. Kurot mo magbog si Dalton. Change outfit sa gamang amo bus manager kay kadong singot. Where's Inka? Uy, tita. Where's Inka? Uy, tita. You say Inka? Where are you? Where's Inka? Inka! Paman. Hi Inka, where are you Inka? Hi, tita. Hi Inka. Inka, where are you? Where's Inka? Tita. Tita. Where's Inka? Tita. Hi guys! Nauli namin guys. Harap mga update ang jagan sa result sa lab ni Jade. Ano naman hindi pa ko anong tanaw-tanaw ng duhag sa lida. Iharaman pang guidance siya. Guys, gracias Ginoo guys. Diyan na okay na gusto ng bata. Hi guys. Diyan mga update no kay ningira po ko na mga update po ko. Ang resulta sa CBC ni Jag analysis ingon si Doc okay ra ko no. So, most probably ang nahitabo ni Jag is cold. Kanang cold virus ba. So, 3 days ba siya po na nag-uw kung na marag need nagadzid mi ni magpa-laboratory magpa-check up. Kaya og nawa patog mga 2 days nga na marag dira ko kadyo mag-uw ba kay syempre hebaw man jatag na aman jay mga hilanat nga marag natural ra nga hilanat ba kanang sa cold ra ba nga ma-recover atong lawas ba. Nahaglok man ko kay tagas maghilanat kisa tag 39.5 nga na 3 days na. So pag ingan og 2 years old pa ko 3 days naghilanat. Ipakuha na dyan na laboratory dyan check up maganaw palab ko pag palab hinuna mo sa kadto wala nun sa balik igilanat kay kaluoy sa Ginoo sa ag ingat pag isang pediya nga i-observe sa kun hag 1 more day kung di ba balik ag hilanat ana may makaingon nga okay na dyan siya naka-recover na dyan siya sa virus yan na kay mailhan man dani mo bacterial kay murag mas dugay dyan siya ba ni dyan antibiotic og virus ra di ra recover ag lawas pero mo lagi kanang Imajong mo to nag-virus nga mahawa sa mga lawas, marang mag-antos dyan pagkabag pila ka adlaw ba? Arang hagad dyan ko kaadyo, gibugas na ko kay sa gunsod dyan ba ito tulo kagabi So anyway, harata man natang vlog, jawa dyan ko makablog sa mga previous days, marang 3 to 4 days man siguro tang pa-upload direct. Salamat sa nagpaabot sa itong vlog, dyan kayo mag-like o subscribe, sawa pa. Maura to guys, magkita to tomorrow, bye! Say bye dali!